Also is the good Monsignor of the Roman Catholic Church, Monsignor Gamaliel Tulabing. Kauban usab nato from the National Council of Churches, Bishop Ebenezer Camino of the UCCP Church. Ang atong kauban sa Muslim community, Imam Abdul Maula Wahab Musin. Sa atong amahan sa probinsya sa Negros Oriental, Governor Chaco sa Garbaria, kauban si Ma'am Maisa, ang Vice Mayor sa City of Dumaguete, and of course, the good Congressman Chiquiting sa Garbaria, among igagaw, Mayor Fritz Diaz, Mayor Galik Truwita, kita po dito nila ni Mayor Habagat and Mayor Amancio, who are with us also tonight. Dr. Lilan is also with us. Board Member Woodrow Makiling, Board Member Erwin Macias, Vice Mayor Alviola, among pagumangkon, BM North Christian Digamo, the soon-to-be Mayor of Pamplona, Nico Arnaiz Ramirez. Kita po ko ganiha di Councilor Alvin Uy, kauban ng iyang mga kaubanan. Naapod si Alvin Truwita and soon-to-be Mayor of Chaton, Jundi Diaz. Kanatong tanan nga nagakatapo karong gabi una, akong usbon, maayong gabi. Dili ra gyud nako dugayon ug daghanon ang akong isulti. Una, grateful gyud kaayo ko to the provincial government of Negros Oriental, gipanguluhan ni Governor Chaco sa Garbaria. Diin sa dihang nihangyo ang mga Governor Ruel Ragay Digamo Foundation supporters na buhold og usa ka rally, peace rally diri sa Dakbayan sa Dumaguete. Diri gyud mismo sa Freedom Park stage o diri sa tibuok Freedom Park grounds. Wala gyud nagdumili si Governor Chaco. Ngani nalipay ko kay nagtuo ko permiro ug nag-inusara ang pamilyang Digamo nga nakakita sa tinuod nga problema sa Negros Oriental. Naamanggoy huna-huna usahay ang tawo nga kung wala ka nahimong pamilya sa biktima sa mga nangawala, possibly dili nimo mabati ang kawadon nga ilabong nabati. But when I discussed with the good governor the peace and order situation of Negros Oriental, our plans for a sustainable peace and order in the province, nalipay ko nga naagyudi ay tay kaabag nga mubarug nato against injustice, against people who will try to bully, who will try to use power to abuse others. Kaning kahigayunan nga gihatag ni Governor Chaco to be with all of you tonight, usa kani kabuhing testamento nga seryoso ang atong gobernador nga ipadayon ang kalinaw sa lalawigan sa Negros Oriental. Gov, thank you kaayo gyud for the support that we get the GRRD Foundation to hold this peace rally tonight. Thank you kaayo po. Ikaduha na akong katuyuan. Most of you who are here tonight are friends of the late Governor Digamo. Mahinumdum ko, October of 2022, the last time I was also on this stage, nga naghisgot kabahin sa kalipay sa pagbalik ni Ruel isip gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental.
Di ko malimot, malipayon ang tanan. Dunay caravan nga among gihimo na ay lechon baka diri. Festive and joyous occasion for everybody. Kahinumdum yun ko nga when I was on stage, nagpasalamat ko sa tanan nga niduyog ni Governor Ruel. Niduyog namo sa kalipay ni adtong panahon na nga nibalik siya isip gobernador sa lalawigan. Pero sa pagkahitabo sa March 4, ningon bayapod ko, may panalang raon to, wala rata kabalik. Kay tingali, buhi paunta si Ruel karon. I can still remember that day nga nanaog si Ruel sa Capitol. Nag-abot mi sa balay. That was the first time I saw my husband nga nihilak jud og dangoy-ngoy and was telling me, Jan, okay raman ang mapildi, basta dili pud ta tikasan. Pero sayop pud nang dili ta mubarog in the middle sa usa ka eleksyon nga kabalota tikas ang katunga. Ruel R-U-E-L Digamo versus Ruel R-O-E-L Digamo, maoy hinungdan nga nakakuha og 49,000 votes ang dili tinuod nga Ruel. Wala nang kampanya, gisuhid ang iyang poster, gikopya ang iyang numero. Maunang to me, Henry is never governor. Tonight, kabalo ko, hapit na ng atong bugnong lugay. I come here tonight and I go around the 3rd district. I even went to Palgio, Tanhay, to tell our story. Nakita manggod nako nga ug walay mo istorya, we might make a wrong decision nga naay kalambigitan sa kaugmaon aning probinsya diin ta mamauli kada adlaw. Ningon ko, we have to go the extra mile. I-eksplikar, ipasabot nganong ang ayantang mupili ug malinawon nga mga leader nga mudumala sa probinsya sa Negros Oriental. Kita mo ganihan no sa video, Ruel became governor with the death of the 2 governors before him. Governor Perdices and Governor Macias both died. Ruel was number 1 board member, and so by virtue of succession, he became our governor. When he became the governor via succession, after 3 elections, he was really destined to be governor. And the 4th election, had it not been for the tikas in the election, it would have been another landslide for the governor. Maunang karon ningon ko, gamito nako ang akong oras para ibalik og pahibalo ninyo unsay nahitabo namo. Kay ang nahitabo namo, ug dili ta magbantay ug magmabinantayon, pwede giyong mahitabo sad ninyo.
Niingon si Brian Diriganiha, that March 4, a Saturday, Dr. Lilan, nagpasugo pag jacket kay bugnaw kaayo, una nga niabot. Ruel was on the phone calling the department heads. Naanay daghang gahulat nato asa na mudali na nag-roll call siya. Samtang nagtalay sila dito, nagtuo si Ruel na naay kauban nga niabot. Because our friends from the Philippine Army have always been working closely with my late husband. Pagsulod, wala giyoy na alarma. Kay lagi matud pa ni Brian, nag-uniform ang yun army. And then came the strapping. Wala giyoy bala nga moingon, excuse me, sidigamo ra among tuyo. Wala. Kung naa ka dito adtong adlawa, way siguro og apil ka sa siyang who died with him that day. Kabalo ba mo? Ang usa sa mga nagkuha og affidavit na curious gyud sa namusilay nila ni Ruel. Iyang giingnan, sir, ikaw mang gyud tong nipusil ni Governor Digamo? Nganong imo man jud siyang ibalikan? Buhi ra gyud unta to siya, sir. And you know the answer? Very alarming. Niingon ang tubag, sir, ang instruction manggod sa amua, dapat sigurado yung patay si Digamo. Kay ug dili mi kasiguro nga patay si Ruel, bam ang ipalabay sa compound. Will Dr. Lilan Estacion still be standing here tonight kung katong bomba ang gilabay? Tingali doon na may katiting nga konsensya na bilin ang namusilay, na niingon man sila, amo naman dyan gisiguro. Napatay yun. Please remember, my dear friends, it happened to Ruel when he was governor. Nahitabo sa usa ka gobernador. Giatangan ba siya sa gawas o dito giambush? No! Wala. Pusil ba siya kanang salayo? Sa term, ana. Gi-sniper ba siya? No. Wala. Hinumdumi, ha? Gisulod nila ang compound sa governor, knowing that the governor on that very Saturday is serving his people. Buot ba di ay ipasabot? Bahala kinsay na adito? Kay nituyo mangyugkag sulod sa balay sa gobernador. Kung nakaadto mo sa amua, makita yun ninyo, habog ang gate, well-fenced ang compound, dunay CCTV cameras everywhere, na ay Blue Guard, na ay Army, na ay police officer. Kay lagi, governor man si Ruel Digamo. But did that stop them from doing the dastardly act? It did not. Wala. Maunang makapinsada bitaw ko nga kung kaya na nilang himuon sa usa ka governor, you really think dili na nila kayang buhaton nimo? You really think di na nila pwedeng buhaton sa ordinaryo nga huwan sa atong probinsya?
Tingali ang uban mo ingon, ay, di mami politiko. Sa mga politiko ra na mahitabo. Unya mo adto tag example nga dili politiko. I grew up, namang yun ng akong mama o papa diri. Maingon yun ng akong mama kani adto. Janice, kanang mga panyabak ka. Ano iyang reminder na ako sa una. Never tell a lie. Kay ang bakat mo bumirang yun na sa bakat. Ni ako karon, di ko mabakat, pero dili ko kumahadlok musulti sa akong nahibawan, sa akong nadunggan, sa gisugilo ni Ruel, ug ngani hangtod karon. Doon nagyoy mga aktual nga kaso nga na-file against ordinary people, not political leaders, ordinary businessmen and women, landowners, uban gani, lowly workers na mananghid sa ilaha o dili na layhang mo trabaho pag uli maigo jud ka sa bala. Muingon mo, dili mi politiko, safe rami. No, you're not. Kahinumdum mo, isa nahitabo, isa tag-iya sa mang at chance to sino. They were gunned down while tending their store. Nag-atang sila sa ilang barbecuehan, gipamusil sila. Wa man sila naigo. Ang ilang paminaw, musukol may kaso bisan kinsa pay among agbang. And would you believe me if I tell you, the next day after they were gunned down, nitungha si Attorney Di Palubos sa ilaha, o giingnan sila, si Ruel Digamo ang gapapusil ninyo. Naminsada ang duha. Ngano ning ipapusil ni Ruel Digamo? Pero niingon sila, attorney, bisa governor pa na, bukasog yun mi. The fact na buhi mi, buot ipasabot, mabisto o mahibaw-an yun, nagapamatay si Digamo. Nibayad sila acceptance fee 50,000, gidawat sa abogado, nilabay ang panahon na kagawas na lang sa hospital ang namusil nila. Kay napusilan man to nila, kung mahinumdum mo, naigo man sad to nila, na nakuha nila ang armas o napusilan nila. Nag-follow up na sila, mukihami. You know what Di Palubos told them? This is on record during the Senate hearing. Di Palubos told them, dali ragod, mag-istorya ta. Kana bang gapusil ninyo, pulis na active duty. Kana raba nga pulis answers to the Colonel, Colonel Leo Tolentino. This Colonel answers to the good congressman, Congressman Arnie Teves. Politiko ba tong duha? Are they political leaders? No, they are not. They are ordinary people like you and me, tending their own livelihood. Nganong ka-istorya ko ninyo, anak? Kay layhan radyutang manaot? No. Kanang bayhana na, bisag simple kaayo na mutuod yung kung tambag anang akong inahan. Di yung kung mamangkat. Naghisgot kong mga ngalan. Pero kanang akong gihisgutan, kaya na nakong parugan. Gamay negosyante na ginutunta. When they heard, nga dili di ay si Digamo, nangita na sila number ni Janice Digamo harong makaistorya nila si Governor Ruel.
And the rest is history. Unya layhan pud tag example, dili gihapon politiko. You know the story of Central? After it was bought by Rubina Corporation, the Rubina Corporation is owned by the Gokongwe's. The Gokongwe owned Robinsons, Cebu Pacific. Truck sa tubo, mupaingon sa Rubina nga milling, kay napalit na Manila. Naay mag-agong. You know why I know? The management of Rubina Corporation wrote a letter to my husband. Governor, unsay matabang nimo ani nga abungan man ang truck sa tubo. Layhan man unta ming mobaligya sa Rubina pero di mi makaagi. Ang gihimo sa Rubina, ni-negotiate unta sila to buy the road kay ang tag-iya sa dalan sila'y nangagong ha pero dili ila ang dalan. Ang dalan gipanag-iya pagyud na og laing pamilya. So sa dihang paliton na unta ang yuta, because the one negotiating the piece of land is a good friend of ours, usa ka attorney. You know what happened? Usa sa mga igsuon sa tag-iya sa yuta called and said, ayaw na lang ipadayon ng pagpalit sa Rubina sa atong yuta. Kay naatay igsuon nga hayaon karong gabi.